Ngayong hapon mag-iksunan. Ako mga viewers. Ngayong hapon kanyang tanan. Ako mga viewers, mga subscriber sa inyong pagpatalinghog sa atong mensahe. Dalaygon ang Diyos diha kanyang tanan. Sa inyong pagpadayon sa pagpatalinghog sa atong mensahe. Alas sa atong may pagkinuwi. Nga mandam kita magsunan. Atong pagkinabuhi ng kalibutan. Kaya wata masayad sa takna sa oras. Bisa kung sa men atong mga sikta nga atong giikuptan magsunan. Salam atong ituan. Only Jesus Christ mo'y makahatag ka na itong kaluwasan. Si Jesus lamang magsunan. So, kung sa atong sikta mga sunan, lain makaluwas ka ito si Jesus. Salamat sa akong mga kaperentihan. Nagpataligos sa mensahe sa akong mga kaisunan, mga kahigalaan, uban mga kauban sa trabaho. Dalaygon ka mo sa ulay katapusan. Ingon sa kanunay at salamatan akong mga kauban, membro sa Literature Evangelist. Akong mga kauban, kanito sa MACPA Federation Executive Committee. Almost 14 years na diyan ang kauban. Ingon sa Puha Association o sa MACPA Association. Ingon sa mga uban nga churches. Sakop sa MACPA Federation. Dalay ko ng Diyos kanito. Sa dito tamo ang tusunahan, mga liyatas kino, lambotan. Labing gamahanan na mga Diyos amahan, ikaw ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, o Diyos ni Jacob. Daghan salamat sa iyo, pagmamayo Ginoo, sa paghatagkan mo kay gayunan, sa pagmensahe, ninimong balano nga pulong, aron maandam ang imong katawhan sa imong pagpadayag, mga pagpadayag kanimo ang mga katawhan nga makasabot sila, pinagi ni mensahe, ang imong katuyuan mga Ginoo. Hinatot ang Ginoo. Kaluoy kami, tabangin kami, lagi kami o kakaalam. Tasiga kami sa Balang Espiritu Santo. Walay, among dalampan, ikaw naman. Lord, tabangin sa kanunay, hatagin ko kaalam, pinagi ng mensahe Ginoo. Doon naman mga sularan problema sa ako mga viewers, mga subscriber. Hatagin sa lubaran ng sularan problema sa akin ang kalamay na sa akin. Kinitan akong diyan po. Salamatan po sa Jesus. Amen. Mga kaigsunan, yan na punta mga kaigsunan sa itong mensahe. Sinulat ng Apostol Santiago, mga kaigsunan nga paghatag ka nato o pagpalikun sa atong pagtuo, pag-alagad sa Ginoo o pagdipinsa matok sa mga kaaway sa mga dautan ng Espiritu. Dini sa sinulat ni Santiago mga sunan. Din nag-ingon sa Santiago chapter 4 verse 7. Din nag-ingon. Atong basahon nga kayo sana. Santiago chapter 4 verse 7. Din nag-ingon. Busa magpasakop kamo nga masinugtanon sa Dios. Apan suklin ninyo ang yawa o kinisya mo karatil pagdalagan gikan kaninyo. Ngunit tambag ni Apostol Santiago alang sa mga katawhan nining kalibutan na kanatong tanan tambagan kita. Gaingon siya. Busa magpasakop kamo masinugtanon sa Dios apan sukli ninyo ang yawa o kinisya mo karatil pagdalagan gikan kaninyo. Mga kaisunan. Mintras pa niya ang yawa dinhi kalibutan nga gitambog dinhi sa kalibutan sunan. Di ta mawadaan sa mga suluran problema, mga trials sa kinabuhi. Ang yawa sama sa liyon, nangub, nangita siya tukbunon. Mga kaisunan. Sumala sa unang Pedro chapter 5 verse 7 mga kaisunan. Mga kaisunan, tambagan kita. Magpasakop kita Ginoo. Ug atong suklan ang yawa. Maglisod kita pagsukol, mga kasunan. Pagsukol sa yawa, mga kasunan. Kaya di na ito makita, gamhanan na siya, mga kasunan. Gamhanan na siya. Pagkahimo na siya, mga milagro. Duha na kabutang nga di mahimo sa yawa, mga kasunan. Numdumi. Pagbasa sa imong nuna. Pagbasa sa nuna, di siya makahimo. Gawa sa inyo. Pagbuhi sa patay, sa everlasting life, sa
pagbuhis patay, di siya makahibo. Gawa sa Ginoo. Pero mga milagro, daghan ang iyang mga himo, mga pamagi. Imagine, daghan mga pag-trial sa iyong pamilya. Grabe. Ang pamaagi sa yawa, mga Israel. Busa, nagaingon diri. Dumungol kamo sa Ginoo. Ug sukli ninyo ang yawa. Hinumdumin mga kaigsunan. Mismo si Ginoong Hesus. Gisulayan sa yawa. Mismo si Ginoong Hesus. Gisulayan sa yawa. Kita babagha nga dili masulayan. Diri atong tunan ang pagtintal kang Ginoong Hesus, mga kaigsunan. Giun sa pagtintal sa yawa kang Ginoong Hesus, mga kaigsunan. Atong basahan, sugdan nato diri sa Matthew chapter 4, 1 to 11. Dinhi, naging kunya si Jesus gato sa espiritu ngadto sa awaw aron tintalon siya sa yawa. Tintalon sa yawa, naging ano. Ug siya nagpuasa sulod sa kapatan kadlaw ug kapatan kagabi, ug tapos ni gibati siya og kagutom ug ang maninintal midol ug kanya kay ikaw anak man sa Dios, suguha kini mga bato nga mahimong mga tinapay. Apan kanya mitubag siya naging nisulat na ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matag pulog may gula sa baba sa Dios. Maning respond ni Ginoong Hesus ngadto sa yawa magyan sa dia panahon gitintal siya. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa syudad nga bala o gitungtong siya sa kitasan sa templo o giignan siya kay ikaw anak man sa Dios, umambak ikaw ngadto sa ubos kay nisulat man kini nga nagingon maghatag siya sugo sa iyang mga manulunda mahitungod kanimo o sa ilang mga kamot baga sapnayon ikaw nila o ng imo nga dili may pandol sa bato. Si Jesus mingon kaniya usab. Nagsulat na kini nagingon ayaw patintala ang Ginoo nga imong Dios. Munay imong tuspan ni Ginoong Hesus. Unya gidalas na usab siya sa yawa ngadto sa usa ka taas kayong bukid ug kani siyang gipakita ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kahimayaan ug iyang giingnan siya. Kining tanan akong ihatag kanimo kun ikaw mohapa o mosimba kanako. Grabe ang yawa magsuman. Gusto ka niya pagkadatoon, gusto ka sinsuhon ka, mahimo sa yawa, kay gamanan siya. Basta lang mosimba o mohapa ka diha kaniya sa yawa, mga kaigsunan. Grabe mga kaigsunan ang bargain sa yawa ngadto sa Ginoo. Atoy padayon. Kaniya mituwag si Jesus nga nagingon, pahawa ka Satanas. Imagine unsay trispan niya isuklan sa ni Ginoong Hesus ang yawa gignan niya kaniya mitubag si Jesus nga nagingon pahawa sa Satanas kay nasulat kini nga nagingon mao simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya tama lamang ang alagara. Ini day pag-respond di ay mga kaigsunan, abugon di ay nato ang yawa, moabot ang mga tentasyon, mga trials kinabuhi. Pagsulay sa imong kinabuhi, imo ring abugon. Ignon day nimo nini pagtubag sama ni Ginoong Hesus. Kaya mituwag si Jesus nga nigon, pahawa ka sa taas, kaya sulat na kinig yun, abugon di ay siyang yun. Pahawa. Atong abugon mga kaigsunan. Moabot ang panahon ng mga trials si kinabuhi, abugan. Verse 11, unya ang yawa, mi pahawa kaniya o tanawa dahil mga manuda ngimi abot ngag-alagad kaniya. Mga kaigsunan, muhawa aday ang yawa kung imo abugon, mabot ang matrayal yung kinabuhi, imo ding kuanon di ay gamiton ang ngalan ni Ginoong Hesus. Pahawa ka Satanas, kanusot kini. Muna ingon sa Psalms 23 verse 1 and 4 na yun, the Lord is my shepherd, I shall not want. Sa 4, even I walk in the deep of the valley, I will not fear because His rod and will protect us. Mga kaigsunan, ang Ginoo, ang iyang sugod, ang iyang baras, magapanalipod ka nato, mga kaigsunan. Inana mga ato diyan sagpiton ang Ginoo, mabot ang mga tentasyon sa kinabuhi, mga kaigsunan. Diri nagaingon mga kaigsunan. Pagkasuko ug ayaw pagkasala, ayaw hatagi kayon ang yawa. Mga kaigsunan, sa Ephesians chapter 4 verse 26 verse 27, sinulat ni Apostol Pablo nagaingon pagkasuko ug ayaw pagkasala. Ayaw hatagi kayon ang yawa. Ayaw hatagi kayon ang yawa, mga kaigsunan.
Ayaw pagkasuko ka, apan ayaw pasalupi ang imong kasuko kay ang yawa musakay magsan mga kaigsunan. Sama ni iba gitintal ni Satanas magsunan. Nagpadala-dala siya sa tindasyon ni Satanas magkaon sa tanaman sa inyo. Wala niya sukli ang yawa, wala niya dipinsayan, ulit pa si uyon siya yun, antod nadala siya yun. Inaanak magsunan, maabot ang panahon, ang yawa, maabot ang panahon sa pagtintal kanato, mga kudili, ato lamang gamito ng ngalan sa Ginoo, sama naging sus, pahawa yawa, pahawa na sulatan, ato abugon, pahawa, mga kaisunan. Wala tayo aramay mo, gawas ka na to, ang Ginoo ra jud magkatabang pagsubat sa tanan pagpanalikod kanto. The Lord is my shepherd, I shall not want. Psalm 22 verse 1. Ang hapon kanyang tanan magsunan, ang hubog nga mensahe naghatag nato pagtulunan, pagpamalandong sa atong kinabuhi nga suklan ug abugo nato ang yawa maabot ang panahon mga trials kinabuhi. Ang hapon kanyang tanan, daghang salamat mensahe nga atong natulong patilingkugan nining hapon. Amen.